ang kinabuhi nga espirituhanon lahi kaayo sa kinabuhi nga kalibutanon or lawasnon. Kini ngatong lawasnon nga kinabuhi measured by reward. Ang kanibang ang atong kinabuhi ba sukdon sigon sa atong gidawat niya. Kung taas kag na spent nga oras unsa man say imong madawat, dako-dako sad ikumparar sa gamay raog na dawat o na trabaho, kay ang gisukod ang paggamit mas imong lawas. Pero sa Ginoo di ay lahi, basta mo trabaho lang ka, pariharag sweldo, pariharag yung reward. Basta mo trabaho lang. Kadtong nagtrabaho og siyam ka oras, 8 ka oras, 6 ka oras, 5 ka oras, 1 ka oras, pariharag sweldo. Saman, okay mo ani? Anong liningi ay mamudiya? Hay may inyong ganahan kaning kalibutanon nga paagi nga og unsa katas uno na ang imong paghago sa imong lawas, mao say tagaan og reward niya. Do na pag-overtime. Pero ang sa Ginoo, why overtime, why oras, basta mo trabaho lang, pariharag sweldo. Saman, hay may inyong ganahan sa Ginoong paagi o sa tao? Kinsay mo ingon nga ganahan ko anang pangginoo pader, taas kamot. Mga bakakon. Di ka mo magparihan, gayaw-yaw. Gayaw-yaw, kami na pagbamis init, purting inita, gikan pas buntag sayo, hangtod karon kana nung nagtrabaho lang ko sa kauras niya, landong na raba, kay alas 5 na, pariharag suhol. Tagaan na to gamay example, aron makapicture gan mo. Nalitan, kaning pagsud og langit ba, ikaw asawa ka, purti gini mong buotan na, sukad pagkasal ninyo, wa gyud ka magbinuang sa imong bana, nagsige gyud kag binuotan, kulatahon pakausahay sa imong bana, mangabit pa gyud siya, sugal pa gyud, bisyo pa gyud niya, tamparoson ka panagsa, kausas-usa ka simana, hangtod yun nangamatay mong duha. Pero pagkamatay sa imong bana, nakahinulsol siyang sala, nangumpisal, gihilugan, pagkamatay ninyong duha, nalangit siya, nalangit pag itong iyang mga kabit. Unsa man, ganahan ka nga magkuyog na mo dito sa langit? Saman, una-una ba, asawa ka, nangaamong ang imong kinabuhi, sige agas imong luha tungod aning mga kabit nya, tuara di ay nagkuyog ra di mo sa langit, kay nakaamgo man sad pagdayong kamatay, nakahinulsol man, naghilak-hilak man sad, basol man sad. Saman, ganahan mo nag-abot ninyo dito, mag-holding hands ra di mo sa imong bana o sa iyang mga kabit? Oy, gilingay mo to pa na okay ra na nimo. Pwede sa natog balihon, bana buutan kaayo, magli-minister gyud ang asawa, buhay simba-simba, bisag kinsa lang laki makatilaw, pakauwawan lang ka, adto pa magpuyo-puyo sa laing laki nya, ikaw binuutan kag maayo, wa gyud ka niya pansina sa imong kasakit nya, pagkamatay nimo langit ka, pagkamatay sa imong asawa nakahinulsol man, tuan na sad, nasuda sa langit, kuyog patong iyang mga laki nya, magsige pag ingon mo part ni ade ka din ni part unsa man, ikaw bana, labi na minister ka din unsa man, okay na nimo?
Usahay makaingon ta mura manig unfair ning sa Ginoong pamaagi. Unfair. Si Santa Rosa sa Lima, 31 anyos, nalangit na. Si Saint Catherine of Siena, nga mao sa iyang idol, murag pila to edad ato niya? Saint Catherine, 33, mantingal ito edad, na santa sad. Sila sa si San Pedro, sila San Pablo, mga kay 15 years, 1586, 1617 man ni AD namatay si Santa Rosa sa Lima. Sila sa si San Pablo nangamatay, dugay na, mag-edad sa to sila mga 60, nasa mo edad o gatos kapin, naasay kadtong gilansang sa cross nga, dito na gyud sa cross, mga pila na lang ka minuto o na mamatay, nalangit pa gyud. Kato si Kwan ba? Kasi nga natong Dimas. Dimas, matingin ito yung nga na to. Dismas ba na? Basta, mo na akong nadunggan, marag Dimas, wamang ko na sa Bible. Ang isgutan lang dito, dapit sa tuo, o dapit sa wala. Ang dapit sa tuo, mo giingnan ni Kristo, karon dayon, kuyog kanakos paraiso. Ang mga Hudiyo hinoon, nga sugod pa ni Abraham, sugod pa ni Jacob, sugod pa ni Moises, nga nagsunod nas Ginoo, giingnan Hinoo ni Kristo, maimpirno mo, way usa ninyong makasuod sa langit. Nya sige pagid sila og kanang simba, sige pagid og puasa, sila pagid naghimog mga templos Ginoo, giingnas Ginoo, maimpirno mo, mga tigpakaron ingnon mo. Ana. Asa man? Maayo ning pamaagis Ginoo. Mamugdi mo to. Diri sa unang pagbasa, nagsigi og gi-emphasize sa mga judges nga kini di ay tawhanon nga mga gusto dili gyud mauyunan sa Ginoo. Mo nang nagpili sila hari, pero aning panahon na gustos Ginoo nga siya maoy mahimong hari sa katawhan sa Israel, pero namugos gyud sila maghimo gyud sila hari. Mo nang gipasumbingayan sila dinhi sa sulugoon sa Ginoo nga si Hutam nga kay namugos man gyud moghimog hari, kanang inyong hari nga gipili mura nagsampinit nga maoy mupatay ninyo, maoy mupaantos ninyo, kay inyo man gyud gipamugos ang paghimog hari. No bitan na usay mo pasumbingay ko kaning panahos eleksyon ba, man national man or local or barangay level, unsa kang atong gipili, no? Pinili ba ka nas Ginoo o basig dili gustos Ginoo nga mag-eleksyon? Sa minyong nahon na wasan mo kibaw. Unsa may timaan nga ang Ginoo gusto nga mag-eleksyon ta? Ha? Awasan mo kibaw? Awasan ko kibaw. Musulti ra ng Ginoo, mupadayag ra na siya pagpili mong hari sa maadtong panahon ni Hari David. Ang gipili sa iyang papa katong 7 ka buok nga igsuon ni David, wala mauyunis Ginoo. Niingon dayon ang Ginoo, napabakayla pinaagi ni propeta Samuel, naapa ba kay laing anak sa tuwa dito nagtugway sa mga hayop, papuli ato diri kay ako tong tan-aon, pag abot na isa kanimo ipilia. Kamao nang Ginoo mo pili oy. Nya sa atong panahon sa eleksyon, ang atong pilion kanang mga Diosnon, dili ng mga yawanon. Ug unsa may timaan sa mga yawanon, magsigig pangaway, magsigig panaway sa iyang isig katao. Kinsa may mga Diosnon, kanang musugot lag sawayon, musugot lag awayon, pero magsigi ragyapok pasaylo, magsigig alagad sa katawhan. Bisag dili pa mapili or mapili, nagsigig alagad sa katilingban. Kana mo'y angayng pilion.
Mao na Diyos nun nga pagpili, pero tungod lang kay sikat, tungod lang kay daghag kwarta, tungod lang kay mo'y hari-hari dinhi, maglisod gitag din ni nato pilion kay lisod-lisoron ta ani. Ana, binuang na. No? Sama mo dia. Lingi-lingi ra ba? Kana yung loyalty kay ako ning parintim, ako ning amo, daghan kog nadawat aning kaayuhan, bahala nagang uban, gitikasan ani, ako gining sundon, awa na. Patay na ta diha, di na nas Ginoong paagi. Muna si Santa Rosa, wa ni siya dawata pagka mungha. Tanawa ha, sa iyang kabuutan, wa siya dawata pagka mungha. Ang iyang papa, maoy ni babag niya ang iyang ginikanan. Kay gusto nila magminyo siya. Minyoon gid siya. Pero bahala wa siya dawatas pagkamungha, ang iyang gibuhat mura siya mungha. Doon na siya kwarto, adto siya dito magampo, adto siya dito magkananaang maghimo ba kaning penitensya. Gahimo sad siya korona nga tunukon, iyang ibutang siyang Sina nga na? Sa di na kinahanglan nga musuod pa ko og monasteryo. Ari ko sa akong kaugalingong balay. Pasabot, di ko ninyo dawaton pagkamungha, magpuyo ko pagkamungha. Di ko ninyo iilik pagka barangay kapitan, magsige ko galagad isip murag barangay kapitan. Dili ko ninyo pilion isip konsihal, magsige ko galagad isip murag konsihal. Sayon ra man kanang trabaho sa barangay kapitan ko, tighatag ra man nagbugas anang way bugas. Tighatag ra man nagtambal anang way tambal. Tigprocess ra man anang mga PhilHealth, tabang anang mga marilis ng mga DSWD. Ano? Di ka kasuroy-suroy dito nya mangayo Tigpakarsada anang way karsada nga mga lugar. Tigpapahawa anang nagparking sa daan. Tigdemolis anang mga balay nga ning encroach na sa karsada. Public ba? Public servant ba? Kinahanglan pa kita mailik tigsilhig anang mga hugaw keng daan, tigkabkab anang kanal nga ni-clog up. Kinahanglan pa kita magpailik. No? Nya kinahanglan pa kitang mangaway para anang trabaho kapoy May paning pare, gaan pa, dupa-dupa lang, baligyag slat, halid dayon. Nya kinahanglan pa giday kong mapare, aron mo tabang ko anang mga nanginahanglan. Di na, pero kay gihimo man kong pare, mas dako tingali kog matabang. Kay giilik bang kapag kapitan, mas daghan tingali kag matabang. Pero dili na kinahanglan nga iilik pata. Pero kung iilik, kung itugot, matod pang Santa Rosa of Lima, buhata ang tanan para sa kaayuhan sa tanan, pag-antos para sa uban. Mauna siya pinakanindot ang pag-antos para sa atong isig katao. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, Ginoo ang imong kusog naghatag og kalipay sa hari. Kinsa ba ning hari nga atong gitawag ang katilingban, ang Ginoo? Unya ang kusog nga iyang gihatag nato, bahalag dunay reward or why reward, gamiton tani para sa kaayuhan sa katilingban, sa government, kaning atong nasod, kining atong simbahan, ug alang sa atong Ginoo. Mao bitaw kining ato rong umaabot nga holy pads. Holy pads, kining National Retreat for Priests. Kaming mga pare, ato ning gisuportahan pinaagi og mga slots nga holy pads, holiness, peace, and divine salvation. Tag 100 ra ni per slot. Gaan ra kaayo na kinahanglan tag 100,000 ka 100 pesos. Gamay ra kaayo na nga kantidad, pero kung ato nang ihatag, matag-usa na to ba kitang mga believers, labi na gid sa akong mga subscribers aning atong YouTube channel, iabot naman nag 163,000. Manghatag lang tag 100, mahimo na ng kusog sa katilingban.
Kung ang imong kusog equivalent lang og 100 pesos, dili sad ikatumbas ni ana ang dunay kusog nga 1 billion pero di gyud motabang sa atong project kining gitawag og National Retreat for Priests. Ang imong 100 nga imong gitampo mas dako pag natampo kaysa dunay 1 billion pero magsigilag tamihid. Toho ka ng retreat. Toho ka ng kumbinto. Toho ka na. Mas dako pag natampo ang imong 100, ang imong 500, ang imong 1,000 kaysa adtong gakupot og 1 billion daw kaayo sige na noong daog-daog siyang isig katao. Pasabot sa Ginoo ba, ang buhat nga maayo maoy importante kaysa sweldo. Trabaho og maayo diha sa imong opisina sa pagka-maestra, sa pagka-nurse, pagka-doktor ug sa akong pagkapari baka bisag way sweldo. Kay nga naman kanang imong kusog nga gitampo diha nga wa tagai og reward, mas dako nagkalipay nga nahatag didto sa kasing-kasing sa Ginoo ug mao nay makapahimo natong holy. Una iyampo sad may mga pare nga mahimo ming holy na kining among pagsigigwali, kining among pagbarog-barog diri di unta ni masayang. Nya kanusa man ni di masayang kung magsigigin mig wali, magsigigin mig alagad, bahalag way kolekta. Now, nya kamusad bahala nagway muwali, bahala nagdili kayo mo makontento wali, ang importante muhogid mo kolekta. Ana ra gud na kay mo sa inyong trabaho nga mo sa diri wali sad mi og bunindot among wali malipay mo, thanks be to God. Og di mo malipay basta ni wali mi mo appreciate mo, mo like mo, okay. Og di sad okay ra sad kamo sad ay mo pagsigumbot di masa tagadahan mo donate aning paria ni ka maumuwali. Ayaw ibase sa imong satisfaction, ibase sa imong devotion, sa imong dedication o sa imong conviction. Ang saman malit na mong holy pads. Ugma na lang nako hatag ang update kay holiday man day pagka adtong Lunes, so dili pa nato ma-view ang gahapon ang banking kanang online. Itingob na lang nato karon pa ta maka-view ani. Ugma pohon mahibaw-an na ninyo pila na atong halin sa holy pads og ang ato sang last nga halin sa atong SBF DAG ato pa maninggi hunong karon gamay. Sige, salamat daan ninyo. Manindog na ta mga holy persons.